Hello guys! Welcome back to JamOcs channel. Karon nga video guys is atohang part 2 sa atong pagpangayo og financial assistance gikan sa atohang munisipyo ug sa regional, and mo ni atong sumpay guys sa katong atong part 1 nga nangayo tag hinabang sa DSWD. So update na pud ni nato guys sa atohang mga lakaw nato sa pagpa-check up na og sa mga tawo nga nitabang na on the way sa atohang pagpa-check up. If you are new to our channel, please don't forget to like the video, click the subscribe button down below, and the notification bell para ma-notify kayo sa atong bag-o nga mga uploads nga videos. First of all guys, magpasalamat ta sa una sa ato ang Ginoo guys, kay giubanan taniya sa atong mga lakaw sa atohang journey sa pagpa-check up nato og pangayo og financial assistance sa mga tawo nga ato ang gipangduol guys. Anaa siya nga nagauban ka nato. And I also guys, I just want to thank to our barangay captain Imelda Madrona kay sa ato ang certificate of indigency. Daghan-dahan kayo salamat sa ato ang mayor sa Hagna, Honorable Mayor Joseph Achacoso Ranyola, kay sa walay pagduha-duha nihatag siya kanato og financial assistance gikan sa DSWD. And sa mga staff sa DSWD, daghan-dahan kaalayong salamat sa inyong pag-atiman kanako sa ako ang tuyo diha kaninyo. And then daghang salamat usab sa regional nga gipangayuan nato og financial assistance, especially kay sa ato ang governor, si Governor Arturia. Daghan kayong salamat sa atong Vice Governor Rene Relampagos, Board Member 3rd District Honorable Junicio Victor Baliti, Board Member Honorable Elpidio Hala, Honorable Elpidio Bonita, and then Board Member Honorable Jade Bautista. Daghan kaayong salamat sa inyong financial assistance. Bisan dili ka mo ahaw natubang, pero anaa ka mo nagahatag og financial assistance sa mga katawhan nga nanginahanglan. So unya daghan kayong salamat usab sa mga ilahang assistance nga ato ang naatubang, kay grabe sila ka-accommodate and grabe ilang pagtagat kanato guys, nga dili gyud ta mauwaw muduol nila, kay open arms sila nga mutabang kanato. And then daghang salamat usab sa ato ang sa Ardoro Bigalagar Hospital na si Dr. Texon, ka iyahatang gitabangan guys sa atong pagpa-check up ug nihatag siya og medical certificate kanato. Sa staff pod sa OPD nga sila Ma'am Tita and then Ma'am Wilma, and sa iyang mga kaubanan guys, sa iyang kaubanan sa OPD, daghan kaayong salamat sa inyong pag-asikaso kanako dito sa, sige na ko balik-balik dito sa emergency hospital guys. Daghan kaayong salamat. And then daghan pong salamat ka sa Liaris Hospital guys, nga si Doktora Abakita o si Dr. Oira nga nagkuha sa ato ang biopsy guys. Danhi nagkuha sila og sample, which is free na lang ilang TF guys, kay wajud tay kwarta guys. And then ihangyo ta nila nga pwede ba o next day na lang ta magpakuha, kay na lagi tay kwarta. But then they insisted nga dili na lang sila magpabayad sa maong TF. Daghan kaayong salamat kaninyo Dr. Oira and Doktora Abakita. Daghan kayong salamat guys. So ato nang ipakita diha kaninyo guys ang maong video sa ato lakaw ug unsa ang resulta sa atohang laboratory sa biopsy, thyroid panel, and then
atohang x-ray guys. And then sa gustong mangayo og financial assistance sa DSWD o sa regional sa Tagbilaran, DSWD Tamblot, and sa DSWD Hag na aho alang ibutang guys ang mga requirements sa description box below aron dili na mo mag balik-balik pa og adto sa Tagbilaran o kumpleto na inyo ang mga requirements nga inyohang dalon. And then yeah, let's start!
2024, 2021. And madto ta guys sa main center kay magpatesta sa atohang UA kay wa man ta makuhaan og UA dihas niadto ta dihas February 16 kay nag-menstruation ta karon pwede na kaya nakabayad na matadaan sa makakuha ta atohang ihe sa mabalik na ta guys. Bye bye. Karon guys, naata sa plaza kay nakapasa na ta sa atohang UA. Anja ang result is unja pang alas 11, anja alas 10:30 naman. So niadto ta una sa emergency kay nauta na tong naba sila chest x-ray. Nya wala daw kay naguba ang ilahang machine. So ato daw ta sa Lim Community Hospital. Nya tanaw na to makaadto ba ta dadto og sakto ba atang nga kwarta. Anja ari sa ta sa plaza karon kay naghuwa ta sa result sa UA kay hapit naman pod alas 11. So more update on ja. Bye bye. We'll be right back. Nakuha na nato guys ato ang result sa UA. Nya karon moadto ta sa Lim Community Hospital kay magpa-x-ray ta guys. Magpa-x-ray ta adto so moadto ta karon. Magbalik ra ko niya. Bye bye. March 8, 2021 and mato ta sa Lim Community Hospital kay i-text ka na tanganaan ang x-ray result. So timingan kay nitugbong pud ni karon adlaw o makuha na nato ang maong may result sa x-ray. Yan. So, tanawa na nato unja guys. Iniguli na to sa bahay. Ay! Ato guys, ato na tala sa bahay. Abot ang result. Tanawon. Kani po itong Paris kay gusto mong pagdag tanawon. Si Jar Kloy tanda ako madlo kong kumutan na aw. Yan sa resulta sa atang x-ray. Tangita guys. Dara guys sa x-ray guys. Guys. Normal kiss. Hah? Normal. Normal ah? Wala lagi kasakit. Thank you Lord. Hallelujah. Thank you Lord. Baon ang ito. Gigi Lord. Huh? Didi naman. Thank you Lord. Muli na ta guys. Muli na ta madung guys. Thank you Lord. At results sa
And wala pa salamat sa Ginoo guys. Kaya gidungog ni sa ang